Murag minus man diri abay. Wala may mo detect sa akong detektor. Basig pikoy ni ako napalit. Pero basig wala jud ni day diri ah. Dito ako sa unahan bi. Basig na dito. Asa na ang putang mulawan na napitoy? Nalukop naman ako ni lugara, oy! Yun sa kong lulo sa una, kung daghan og kayo kahoy, mas daghan treasure, mo nang diridyo ko na adto. Ha, basig makachamba ni ko dere. Uy! Nanaunahan pa ko! Ay, ko ina nangita na po ni Sek Treasure! Hoy, Mang! Uy pang, nagunsa man ka diri. Unsay nagunsa dere? Ikaw may nagunsa dere! Dili ba ni halata nga nangita kog treasure? Ano dere makamangita nga ako man ni dere? Ako may nakauna dere! Unsa goy nakauna pang inyuha din ni diri. Dili manggun mang. Akong luludaan pa sa una nagingon nga daghan og treasure diri. Mao gani pa nga diri ko ni adto kadagan kay treasure. Kita kani? Detektor na ko ni. Asa pa po ka nakapalitan na? Ay dili ko magsaba pang. Basig mo palit po kag imo. Sus mang, wako nang ginanglan na namang. Kaya ako, utok akong gamiton. Aw ikaw good. Hala sige. Mangita sa ako. Nahala sige. Pauna na ita. Basin na ignara diri sa mga kahoy-kahoy ang mga treasure. Makakita ko. Paldo jud ko. Pero murag wala man diri. Dito ko sunahan di. Uy, murug nani na diti ko. Hala, unsa ka ni? Hala, antik man ni. Daw be, abrihan daw na ko ni. Yes! Antik jud! Loh, yun, nakakita na yun, bay. Kuya, ako ginarayan detektor, oy. Dali ra makay makakita. Pang, kumusta ang buhay-buhay diha? Ako, nanakoy antik. Paldo na! Sige lang, mang. Kig makita ko tong gitaguan sa kululo dere. Mahal pa to na. Sus, Pang, ay nata. Kabalo ba ka og pilay kantidad ani? Pila man kantidad na namang. Kani Pang, 2.8 million ang kantidad ani. Gi-research na ako. Alay, ate, palduhan ni mamangoy, mang. Tagay kong sharing, ha. Ako ba nakauna dere. Ay na Pang, pangita diha mo. Kay ako, bangita po ko dito. Kansi man ko rin nagana, bay. Man good si detektor. Pero sige lang. Basig makita ko tong gitaguan sa kong lolo dere. Paldur gapon ko. Na, kusuga mo detect sa kong detektor dili oy. Daghan siguro kay ni ba? Lah. Unsa man na? Lah, unsa ka to no? Treasure ka na. Duulo na ko bi. Klaruhon daw na ako. Lah, the golden froggy. Yes! The golden froggy! What's going on? Alay, ate. Sasayaw naman, bay. Ya, ate, nagsasayaw naman, bay. Shh, mang, nagsasayaw lagi ka niya. Ay, Pang! Kinsa man di ka sayo, anak? Tanawa ra god, the golden froggy! What's going on? Ya, ate, nagana na namang nakitaan, mang. Ay, pangatag po na namang. Ay sus, utok man kay gamito nimo. Gamita! Sige lang. Makita na lang ito ipangitan ako. Uy. Sama ni? Lah, murag na nakitaan bay. Pang, unsa na mo nakitaan Pang? Treasure malamang. Murag mo na ng kabili di lolo. Tanawa, mang. Ang antik nga pusil ni lolo. Nakita na ako. Hala, mao man ang pusil sa Kastila Pang. Mahal na ba kay na? Kabalo ko, mang. Nga mo na yung pusil sa Kastila. Kana nakita ni mo. Ang pina. Pangayaw, nanikamot ba ako nga makuha na ko ni? Ang bilagi na.
Kung di ka gusto pusilon ako. Tikasan makay kapang. Biskan daghan kay kong nangkuha. Imo naman inong kuhaon. Tuman, dili ni matag kay... Oh, kadito ko ni. Ha? Ayaw lagi pang. Ako pinaghaguan eh. Dahil ganun ka, ha? Ay tuan na. Naunay na. Tabang!